Dunay mo ingon nga wala ko nagsimba apan nagtuo ko sa Ginoo. Tungod kay nag-ingon ang pulong sa Ginoo nga kung mutuo lamang ngadto kaniya, mutuo lamang ni Jesus, maluwas na gayud kita. Pwede ra daw nga dili moadto sa simbahan. Ang importante nga nituo ni Jesus, nidawat ni Jesus, makaluwas na daw kana sa iyang kinabuhi. Atong susihon ang pulong sa Ginoo kung tinuod ba gayud kini. Efeso 2 versikulo 8. Kay pinaagi sa pagtuo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kun dili gasa sa Dios. Igsoon tinuod nga ang pulong sa Ginoo kung kita midawat ni Kristo, kita mutuo ni Kristo nga matinud-anon gayud 100% ang kaluwasan atong maangkon. Atong naangkon ang kaluwasan pinaagi ni Kristo. Sa iyang kamatayon dito sa cross og siya nabanhaw, naluwas kitang tanan mga igsoon. Apan kung nituo ka nga matinud-anon ngadto ni Jesus, kung nidawat ka nga matinud-anon ngadto ni Jesus, duna gayoy resulta sa imong kinabuhi. Makasimba ka gayud sa Ginoo, makaalagad ka gayud sa Ginoo, makaampo ka gayud sa Ginoo, makasangyaw ka gayud sa iyang mga maayong buhat. Kung unsa ang mga matarong nga makapahimuot gayud diha sa Ginoo, kung unsa ang kabubuton sa Dios nga gusto niya nga atong buhaton dinhi sa kalibutan. Tungod kay ang matag usa kanato, dunagay katuyuan, dunagay purpose. Busa kung matinud-anon ka nga midawat og mituo ni Kristo, dunagay resulta sa imong kinabuhi. Dunagay mahitabo sa imong kinabuhi. Dunagay kausaban sa imong kinabuhi. Dili lang ka kutob diha nga nagtuo ni Jesus. Yes, tinuod nga kung magtuo ka ni Jesus, luwas na ka. Apan adunay resulta sa imong kinabuhi. Kung ikaw makaangkon og tinuod nga kaluwasan, imo gayud ka ng hingpiton igsoon. Santiago 2 versikulo 14 nag-ingon, mga igsoon unsay kapuslanan kung ang usa ka tawo moingon nga siya may pagtuo apan wala siya maayong binuhatan, makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Dili gayud. Igsoon, kung ikaw matinud-anon nga nidawat ni Kristo, kung ikaw 100% nga nituo ni Jesus igsoon, duna gayoy kabag-uhan sa imong kinabuhi. Duna gayoy resulta ang imong kinabuhi. Tungod kay patay ka ng imong pagtuo kung walay maayong resulta sa imong kinabuhi. Kung dili ka makasimba sa Ginoo, dili matinud-anon ang imong pagtuo ngadto kaniya. Kung dili ka makabuhat sa iyang kabubuton, dili matinud-anon ang imong pagtuo ngadto kaniya. Kung dili ka makigrelasyon sa Dios, kung dili ka mo ampo sa Dios, dili ka mo alagad sa Dios, dili ka mo simba kaniya, dili ka magsangyaw sa iyang pagkamatinud-anon ug sa iyang pagkamatarong, sa iyang dakong gugma sa matag usa kanato, dili gayon tinuod ang imong pagtuo. Yes, nagtuo ka, apan dili 100% ang imong pagtuo ngadto sa Ginoo. Tungod kay wala may resulta sa imong kinabuhi. Patay ang imong pagtuo kung wala ka nay resulta sa imong kinabuhi igsoon. Busa kung tinuod ka nga niluwas, tinuod ka nga nagtuo, tinuod ka nga nidawat ni Kristo, simba ug alagad kaniya sa kanunay. Ampo sa kanunay sa Ginoo, sa matag adlaw dayiga ang Dios sa imong kinabuhi. God bless sa tanan.